Kiss. Ini si Gaspar. Kadiyot sa ha? Para it's a towel. Kiss. Smile sa inyo. Ang Gaspar ako kain. Warren Beatbacks TV. Kumiruman lang. Nah, ada dulu. Ini kan ano ba tayo ini ka behind the scenes sa cameraman ko. Dream sa tayo. Awak laladan. Ini tu permandai dalam. Upload ba? Rip. Kuan, San Fernando good vibes. Behind the scene. 4, 3, 2, Behind the scene ba? Yo to gago tinigas ko. Gaspar dai. Wala pa magkanaw pa jipo. Oh, pagkanaw pa. Kaniya dito. Oh, yan kaniya. Kanang kuan mo na dito ma'am. Imo sa nina mama, iubos ma'am. Arang-arang na libre jud. Nakakiyo jud. Mga pila na nakatuig. Workshop ti ka ba ha? Oh, ay mo dagan ka ba to? Ini lang sa Surya ba. Kuan ba, script. Hello, ma'am. Wala pa, wait. Asa ta mag-abot diri sa balay. Nagpicture ka, JB? Katong kuan karang
na ng boots? Sa boots? Ano yung problema nimo? Kabangin ko. Ano ka, uy? Sige. Ito mas kamasan ko. Uy, pagtanong. Ipatawag si Gaspar. Ipatawag. Uy, hawak mo dia. Ano ni Gaspar lang? Para makuman lang Gaspar. Ari ka diri sa good day, Gaspar. Dila na lang, dito na lang. Diri sa Isag paong. Uy, ipatawag mo ko. Diri ka. Langgut eh kaway. Diri ka dong. Unsa ko pastorya? Oy, Ano ba? ayo gawa mo tabi gid. Sa may tuyo ni mo na ko. Sa may tuyo ni mo na ko ka. 1, 2, ready. Ato ka to bitaw. 1, 2, ready, go. Sumay to yung sa wakam. Nay-complain ni mo. Lingkod re dili. Lingkod re. Dira. Lingkod re. Nakarundong pagkaning kuana, bayana. Tutuki maayo. Tutuki sa maayo. Yes, ma'am. Talikod man siya. Tutuki talaga tayo. Pag ay katong tutuki mamari dili mo. Tutuki ani. Ganon dito nila. Ato bang good yes. 1 tutuki. Dayon-dayon nila. Tutuki maayo. Na yung mga tao maklaro sa inyo video. Ari dili mama, ari na. Tutuki kasi may ang katawag. Hindi po. Dito to 5, 6, 7. Ay ipato pa mo siya. Ari dili mo. 5, 6. Ari siya ba? Ari matubang. Ari diri ka anggol di. Tutukig mayo. Wala. Nakainom ka ni Hana. Kainom ka na ako Gaspar nga mapis ko. Nga nang nabuhat ko ni mo na ako Gaspar. Unsay nakita ni mo nga mapis ko Gaspar. Na usay may buhaton ni mo aron. Nga nagdubli man ang bata kay naapil masag ka. Yapas man ka sa kwan. So imong tila na. O imuha ang naong anak. Gusto na imo na kong i-rape Gaspar. Imo lang pala barugan lang imo ha. Ikay magpakamahan ani. Usa man sugot ka? Ikay magpakamahan ani. So dapat kisi ako tiyan Gaspar. Kat. Nus kato na. Duula Uy, Gaspar tingog sa dito. Ay sige, ano tabi sad. 4, 3, 2, 1, go. Ang ina ka nga kwan nga emotion ka nga uwa ka problema na ako ng barugan. Okay, ready. Kaysa tiyan, 5, kaysa lips. 6, 7. Oo, Kasi kita. Kisi ako tiyan. kisi ang tiyan. Then ang kisi ang dughan kay kung gugma pag yukan niya. Then kising aping. Di ka sa aping kisi. Sudi awatak oy. Sudi awatak mo. Sudi awatak. Game. Hindi ko pedulitan ba no? Ako na ako take ikat. Pedulitan. Di unya sa. Okay. Pinakalas kay kuan ka lang. Ipakita ka. Okay, 1. Ready, lingkod sa Gaspar. Should awatak ha, should awatak 5, 6. Ready. Ipakita na mo or pakita na ko asa kapitana nga higugma jud ka ni bayhana. Kisi siya. Kisi. Yes, ma'am. Kisi gud ha. I-focus mo ba sa ngo sa cakes ba? Oh, yes, naputo. Sa ngo sa cakes kay para ang Ay, oas ba? tagtanga mas. Ang ngo Sa sa tangang mas di ay Mama, ano? Ma'am, tangtanga di ang mas. Di ko man. Oy, ma, tatangay mo mas. Tagtanga mas din Mama mo. din na. Ang cake mama ang Ito anong gila ano wala klaro. Laus-laus sila ano. Bay, ang kuwang nimo bay ba pagtabi lagi bay. Hindi sa uy. Ay, gigil na kayo. Gigil na. Ma'am, wait sa ma'am. Ipag-host yun ang Light lang jud, light lang jud, light lang jud. Hindi ko man inisip mo. Kanina sa Ay, wala artista siya.
Kini sa Gaspar. Para isa tay. Iriko, itong iriko. Sige, sige, sige. Grabe kay mo ka. Mama, Erika, ako gina ba? Kini sa Gaspar, para isa tay tangtang impustiso mom. Para nutong ni shocks dyan. Mabitaw ang tangan, nakipustiso. Oh, alalingaw kayo sa mutang katawanan. Para isa tay Gaspar. Oh. Sige, anak oh. Sige, sige. Kaya basta lagi ako madilit ani mo. Gani inay sa. Hindi to ano eh. Ako inilit ko Ano kayo inyo ha, Jud? Okay, puno na. Lang, mas makuhaan sa na inyo ha. Kay post na niya. Uy, ikaw yung gusto tsulaon. Saan siya mo gusto tsulaon, Gaspar? Ako or ang kapitan? Cula, cula. Cula, cula. Ako ma'am ang na-delete ako katong ganina nga video. Kalik. Ah. Sundi! Alang, 1 million views lagi na. Grabe kakatol na maging objective sa kinsa na maging laki. 1 million views lagi na. Saan siya natay? Kung sa balik ko Ayun na, barog na mi. Mana, Lingkod sa ma'am. Barog na. Lingkod barog. Eh, gigil na kayo na ako. Kakiso na dyan kayo. Lingkod. Okay, ready. 4, 3. Katoy ditsuan na mga kayo. Lingkod sa isa. 4, 3, 2, 1. Sa pagi 4, 3. Lingkod sa 1, 2, ready, start. Kisi siya Gaspar ko para ipakita nimo kung hunsa siya magigugma. Kisi. Kisi. Para it's a time. Kiss. Uy, balik. Ayaw mo pasaon. Ay, slow mo lang. Ayaw paglingkod. Ang nagdila mapadung naman pasok mo. Balik. Hindi na ko gano'n. Ay na ba? Ma, para it's a time Gaspar. Ano ba? Oh, Ipakita sa kamera nga naibot dito. Oy, Paglaro. Eh, ana ba, ana. Siya ba? Ayaw paspas. wala haras kay si Gaspar. Halas kay kagas. Smile, smile. Gaspar, go oy. Ang kana. 4, 3, 2, 1, go. balik ka sa lingkod, ma'am, lingkod. Ready? 5, 6, 7, start. Barugi. Kisi siya Gaspar kay para ipakita nimo nga gugma kay kaniya. Kiss. Ini si Gaspar. Kadiyot sa para it's a time. Kiss. Ang Gaspar ako kaay. Sulitan, uy. Kuan man, oh. Oy, dili. Bahala sa inyo ka, uy. Di, ana lang. Ano ba? Sabod na kaniyot ba? Sabod ra. Di ba ka nag-smack? Oh. By smack. Dili sa Ano ro? ma'am sa Oh. ba? Uy, balik ka ato. Dili Ay, Gaspar, dili Gaspar. Para mahuman na ta Gaspar. Gigi. Ah, Dota eh. Wait sa ma'am, wait sa. Bagdilit ko last. Last ragid. Ah. Reto kulitan. Last lang yun, ma'am. Last lang. Dili na Gaspar. Kawarin yung benda singkar mo, itiki na. Mama, yung gums. 98. 98K na. Imo 4, 3, 2, 1. Wait sa. Wait sa, uy. Wait sa, ma'am. Diha putol ha. Okay, ready? 5, 6, 7, start. Ayaw lagi ang watak, ma'am. Serious ba? Balik. Balik. Ako ni delete. Kailangan niya kay Erika. Kailangan mo lagi yung patison, ma'am. Ma'am, diri ra man. Oh, ano? Sa kanang isa pa. Tilai. Pinakalit ragi. Unya sa. Ayaw ba? Ay, gigil na kayo. Ano napapangisip ba? Wala pa ganito. Wala. Ah, wala picture, wala pa picture. Wait sa.
Naana. Gaspar. Mampabot sa live. Wala pa kisirig ka. Wala pa ko ma. Naunya na oy. Maibot ang dugay ni. Tunay ka ba? Luglib. Ano sa tinyo ah? Showtime kapatid. Showtime, kapatid. Subscribe. Subscribe mo sa Showtime kapatid. Ready, 5, 6, 7, start! Katara ending, ma'am. Yes! Si John Ray, mamamit. Watch out, Najin! Najin, relasyon maguba. Mana to? Man na. Ah, sige, mga na. Sige na, oray ka ng jumper. Takuan ako para magsugod na. Warren Beatbacks TV.